dalusoy, sikatan akong dalusoy gud. Gusayo-sayaw ra. Daghan na views. Mo gini ka kuan ba sa mga kapike baka nang tawag nila bitag mga pangit bitaw. Lagi dalim sikat kanang mga pangit, gilaw-gawan yung amigo eh. Kila jud ko ni dalusoy gid di ko si Piat. Murag silinga man sa una, ugwa ko sa iyo, sila mamalhin. Nagnaara sa unahan ilang kuan. Ilang balay. Gilaw-gawan yung dalusoy no, ni sikat mo noon. Gisisayaw ra. Lugnaan niya sa silang balay siguro. Pa-picture siguro ko sakto-sakto. Isikat naman na siya. Kaya mo kayo siguro. Daghan yung shares o. Daghan yung views. Doon na sila. Intras mo kuning nga dre. Kinita sa pagiging lugar ay. Dunglay matong singot. Naman tatas ko sa kahoy. Doon na sila. Ilaha. Pa-picture ko. Para basin tayo. Makatunig Manila. Maglisod na pa-picture ani. Doon ko ni. Magnari sila ang balay siguro. Tuong ko nila. Patay ni dalusoy mo ano. Sikata. Ala. Murag mo aging na silang payag ay. Sayo-sayo ang dalusoy ay. Kung saan na sa gani. Magpa-trending na sa guro ng tahanan. Ako yun di. Lima na headset man. Kadungong ba ka ni? Paduntan. Jauh posisyon ng dalusoy. May kayo anak. May kayo igod-igod ba? Hoy! Dalusoy! Stoy! Dalusoy! Di ka maminaw ah. Di ka maminaw ah. Dalusoy! Grabe na. Uy! Kilman, ikaw man din ang kilman. Halili. Isunod din ang kilman. Istorya nito. Dahil ako sa nanghipuson akong cellphone o iPad. Ako sa nanghipuson kay nalingaw ko nagbuhat-buhat ang video ba? Buhat-buhat ang video mo na itawag na sikat na pangit, sikat na mata sa YouTube. Isa ako sa nanghipuson niya ako ang tahimana na kaning akong tabang kay nako sa akong mga vlog musikat ko. Ako sa nanghipuson. Man, sa nanghipuson. Halili, man. Alam, pre! Pre! Ano mo sa mo, dire, pre? Mari lang ako nimo kay. Ganihara ko si tawag nimo. Ukwate ka po nagbato, di ka dungog kay. Busy mo ka ganaan na. Ala, sika ina na medyo natikat sa YouTube yan na tapos. Artista pa yun. Ako magdahaw nga mo, sikat ka pre. Ano medyo Nga na mga pangit. Ang mga sikat na pangit mo pre. Kasi mga pangit mo din mo sikat rin, no? Musika sikat yun. Nari ko din pre, pa-picture ka, okay. Basi mo nagkuha ako nila, makalarga ka. Mo lagi pre. Ma-picture ta ko nimo ba? Nawag pre. Ito na. Isa pre ha, pre. Isa pre. Hala, akong appointment sa akong direktor sa CCTN pre. Ano man? Mag-shooting ko ruming adlaw ako sa Kapitol. Pa-picture ako pre. Karetay gad pre. Pa-picture ko, pa-picture ko. Okay ato, importante unya na pa-picture pre. Ato ko sa direktor sa CCTN. Muro niyong review pre, pa-picture ko. Ako ang eksena pre. Agya ako. Yan naman ang artista na pre. Ato sa pre. Pa-picture ko ba? Anya ra pre. Umiya na pre. Pa-picture ko ba?